sa atong namatikdan o nakita sa mga panghitabo din sa atong nasod karon, kusog kaayo ning gitawag og pamulitika. Unsa man ang pamulitika sa ato dinhing konteksto, kana bang ang mga nanaglingkod sa gahom dili gustong pulihan. Mao na siya. Manang daw kay sila sa gahom. Nya kung doon na gani murag makapuli nila, ila ginang daoton, ipindown gina niya. Di gyud sila gusto nga masapawan ang ilang gahom. Ug maunay nahitabo sa atong unang pagbasa, ang mga pangulong pari ug mga pangulos mga Hudiyo mura bisag gipatay na nila ang leader sa mga apostoles kadto nganlag Hesus, mura magnisikat na hinuog maayo ang mga apostoles, sige magsangyaw atong ngan atong ilang gipatay. Nakaingon sila murag mapulihan na gitani. Ato sad ni silang patyon. Ngana, murag kontrapartido ba? Kinsa maroy mga partido sa atong nasod nga naningkamot pagpatay sa ilang kontrapartido, ang mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Secret. Pero makita na nato kinsa gay purting paningkamot kana bang hapit na lang tanan nilang energy naa na lang diha nakatingob sa pagpatay sa ilang kaatbang. Si Kristo kanunay nag-ingon, higugmaa ang inyong kaaway, higugmaa ang inyong kaaway. Buhata ang maayo ngadtos mga taong naghatag ninyo kadautan. Mao nay tudlo ni Kristo. Gilingiyay mong tupad. Ning na liwat ka ni Kristo o namulitika ka. Ning naliwat ka ni Kristo o namulitika. Mahitabo sa nato dinhi. Dinhi nato ba hasta kaming mga pari pamulitika gyapon, dili may gusto nga mapulihan sa among posisyon, di may gusto nga mabutang mi ana mga parokya nga wa mi kauyon. Anhi lang gid mi aning dagkong parokya, kanilang yung nindot og mga benepisyo, kanig yung maglingkod gid mi aning mga gahom sa atong simbahan, di gid mi gusto nga ibutang aris ubos. Ako, nag-eskwela man ko dito sa University of Santo Tomas Central Seminary. Kanang mga Dominican, religious order man na sila. Practically, ang tanang religious orders. O daghan sa tag mga dioceses dinhi sa atong nasod. O labi na gid ngadto sa gawas nasod, nga dunay kinaiya nga kana bang kung nahuman ako sa akong posisyon, ordinaryo nako. Di ba, mahuman na sa atong nasod, o mahuman naglingkod ang presidente sa iyang termino, ordinaryo na. Gipriso ganito as dahig. Gipriso na. Kana, og mudawata ng maong prinsipyo, na kung nahuman na ka sa imong termino, mahimo na kang ordinaryo nga citizen. Mahuman sila nga to sa Amerika, di ba? Tanawa sila nga to. Mahuman sila silang termino. Wa na. Ordinaryo na. Pero dinis ato, di gyud gustong mahuman ang termino. Maintain gina. Mahuman sana dinis ato sa Archdiocese, sa Cebu. Dito sa ambot morog sa Tagbilaran, kanang gigikanan aning atong Archbishop Abit Oy. Panalitan, ikaw mo'y parish priest, nya, monsignor ka. Murag mo ni akong nadunggan, wa pa man ko kakuan actual, pero dito sa ubang diocese, sa Labinas Mindanao, naani siya. Nga, karon monsignor na ka, o nya, kaning parish priest ka, nya, mahuman imong term. Pwede kang i-assign nga assistant parish priest sa bagong pari. Nya, musugot ra po sila. Nibo ang ko nga kasi mong assistant padre si Monsignor.
Bitaw. Kay para nila, pare mangyapon. Tagay sa naghigayon ka ng uban diha, ng mga batanon, nga sila say magdumala. Kay ang paris-pres manggod, mao may kaning murag manager. Nya, malipay sila. Naay mga pare nga malipay. Sige, i-assistant lang ko. Pero dinis ato, na mao na ang mga Hudiyo. Di sila gustong mapulihan. Kay gusto gid silang sila gi ilhon nga labaw, sila gi tahuron, sila gyud maoy kanunay nagkupot sa gahom o sa bahandi. Maunay pamulitika. O tungod ni ana, ang kanang tao nga pamulitika kayo hunahuna, dili na siya kakita sa tinuod nga panginahanglan, sa tinuod nga problema. Natanawa karon unsay ilang gikalingawan diha sa atong kongreso, impeachment. Nagsigit tag gastong kwarta sa ilang paghiring, kada adlaw naghatag tag kwarta ana nila ilang mga sweldo, purting dagkua, tag 200,000 ngadtos 400,000 ang ilang sweldo kada buwan, gikan na sa atong buhis. Pero ang atong kagutom, ang atong krisis, ang kamahal sa gasolina, mga pamaliton, ang pagkaway balay sa mga nangaanod sa baha o nangaigos linog, wa gyud sila'y paghatag og priority karon. Naa sa ilang impeachment. Unsa man sa ilang giduki-duki sa impeachment? Ang kanarasang 125 million na confidential fund mao ginay sentro sa ilarong impeachment. Pero naa say billions of confidential funds nga naa sa office sa presidente, wa gyud tagda gani ang mga petisyon sa impeachment against sa presidente, namatay lang dayon. Wa gyud gani sundi nga kadtong mga malita nga kwarta, kadtong mga gipangsulti nilang Gutesa, nilang Diskaya, wa gyud sudli kadtong mga flood control, kadtong gipauli sa Supreme Court nga 60 billion nga gikuha gikas PhilHealth, giuli na ba? Na naman to'y desisyon sa Supreme Court, ipauli. Giuli na ba? O wa giuli, o di, sa ato pa, accountable ka na. Wa ka mo 2 months balaod, grave. Ang sa titawagan na, abuse of your mandato or sa constitution. Pero maunay pamulitika. Ang ilang witness na wagi klaro, kabulol-bulol pa niya, hilak-hilakan lang niya, nagsigig sulting mga buta nga way ebidensya, ilang protektahan. Ang mga Marines, 18 Marines, si Gutesa nga nisulti nga naagyo ebidensya, sila si Saldico, paningkamutan yun nga mahilom, nga di na magsigig saba-saba, dili entertainon. Kanino ang nagsigig panabi nga di ra ba magkatugma, hastang cheque, duha ka buk cheque, pariha og check number, niya ang pizza pag yun, nilapas sa terminos iyang giakyos. Mauhinoy ilang tagaag pagtagad. Pamulitika ka na. Muna si Gamaliel, diri sa unang pagbasa, nagsulti siyag usa ka wisdom. Unsa may wisdom? Ingon dayos Gamaliel, subayan ninyo ang history. Doon na ba ito'y duha ka book leaders din sa ato nga nagdaasag mga tao sa dihang namatay sila, ang ilang mga sumusunod nabungkag ug nawagtang ang ilang kalihukan. Karon kining maong grupo na bag-o pa lang namatay ang ilang leader, ayaw nala nagtanduga, mamatay ra na. Kung dili ni iyas Ginoo, mamatay ra gyud na. Mawa ra gyud na. Ay di na lang ta maghago-hago nga mopatay pagid ta nila. Sagdain na lang. Pero iyan is Ginoo, matod pang Gamaliel, og iyan is Ginoo ang mahitabo, mahimutang
kaaway sa Ginoo. Ana, mahimutang kaaway sa Ginoo. Unsaon man gyud og ang gipili na gyud Ginoo kanigid sila nga mao nay musikat, mao na ni sila ang dadon sa o padadon sa pangagamhanan, ug mao na gipili sa Ginoo, mao nay atong sundon. Kinsa kay gipili ros Ginoo nga mo'y molingkod sa atong nasod karong 2028? Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Lingi hilom lang imong tupad ingna kinsa kay imong ihuna-hunaan. Kamo lay mag-istorya ay lag isangyaw. O kung sa may timailhan nga siya mao'y gipili sa Ginoo, mao kini ang pipila nga makuha nato sa ebanghelyo. Una, sa may kinaiyagid sa gipili sa Ginoo, the appointed or the chosen leader, magsangyaw gina siya og kamatuuran, hustisya og kahiusa sa katilingban. Si Jesus nagsangyaw gyud kamatuuran, hustisya og kahiusahan. Mo nang gasuroy-suroy siya, siging sangyaw. Ikaduha, nga kana ganing kinaiya sa usa ka pinili sa Ginoo, di gid na siya makatalikod anang mga masakiton. Kana bang atimanon gina niyang mga masakiton. Kinsa karon sa ato mga politicians nga muatiman gyud masakiton, o kinsa masad nila ang nangawat sa kwarta nga para untas masakiton nga nang sa PhilHealth. Kanang nangawat o nanguha sa kwarta nga para sa mga masakiton, kana di na gina Diyos nun, pero kanang musuporta para sa mga masakiton, kana mo na itong pilion. Makita naman na nato, di abanas Marcos Group, di abanas Duterte's Group, di abanas Pinklawans Group. Isintro lang sa nakos politika ang pag-apply sa atong ebanghelyo ba. Ikatulo, sa mas nahitabo karon sa atong ebanghelyo, multiplication of bread, ang pagpakaon sa mga gigutom. Maningkamot ginang leader nga pinili sa Ginoo, ang ilang kasing-kasing ana naagyos pagpakaon sa mga gigutom. Di ba ningon si Kristo? Feed the hungry. Do not kill the hungry. Feed the hungry. Ang mga apostoles nga wapag yun sudli Ginoo, ingon sila, pakuan na, palakta na mga tao. Palakta. Ingon si Jesus, dili oy, kitay mo pakaon. Asa man tagpagkaon ana, tanaw ha, kani mga dili Dios nun ba, mga animal kay tanan. Asa man tagpagkaon? Kadaghan ana nila, 5,000 kabo. Si Kristo nangitag pagkaon. Iningon man siya, seek and you shall find. In siya, pila man ka pan ang inyong naadiha. In siya, 5 ka pan, 2 ka isda. Nya mag-unsa man ni aning 5,000. Reklamo gyud to the max. Ang naas kasing-kasing sa pinili sa Ginoo, dili ang pagreklamo, kung dili ang pagpasalamat nga naay pagkaon. Mao na si Jesus pagdawat niya sa 5 kapan og 2 ka isda, ingon siya palingkuran ng mga tao. Pakanon na nato. Ang una niyang gibuhat sa pan, salamat Ginoo. Muna salamat nga naatay halin bisag jutay. Nagitay halin sa atong tickets. Salamat Ginoo. Pila na may atong halin? 2,433 na ka tickets. Oh, di ba? Ang atong katong pledges nga tag one stop challenge, nga tag 20,000 kada challenge. 16 na ka challenges, o niya duha na ang na completely paid. Oh, pakpak. So, ana,
Maglipay ta, pasalamat ta. Nya, tungod aning kinaiya nga nahigugmas pagpakaon sa gigutom, unya nagpasalamat bisan sa gamay kaing pagkaon. Unsa may resulta? Kamao siyang manghatag. Bisag gamay kay iyang pagkaon, kamao siyang manghatag. Mao to gipikas ni Kristo ang pan nga mao nay atong simbolo aning Eucharistia o gihatag. Wa gipikas ni Hesus ang pan unya gikaon. Gihatag. Lingian na sa imong tupad, ingna pilay ihatag ni moron sa kolekta. Ingna ba? Pilay imong ihatag. Kay basi kasi kagunaw, ang akong ipliti, ang akong ipalit, ang akong ayaw, ana. Og naa ka diha roy gamayng kwarta, kamong nanimba o kamong naas online. Huna-hunaa din, ihatag ko ni. Pikason ko ni. Bahinon ko ni, kaihatag din ako. Og sa iyang pagbuhat ana ni Hesus, midaghan ang pan, midaghan ang isda, milagro ang nahitabo. Ngano man ang suportahan sa Ginoo, ang gitagaan og bendisyon sa Ginoo, mao ang gugma sa leader sa pagpakaon. Ang Ginoo, mga igsoon, makahimo bisan unsa, di ba? Nothing is impossible with God. Pero mag-agad siya sa atong desisyon. Kung mo desisyon kang manghatag, iya sa kang suplayan. Murabag ka ng gripo ba? Kana bang inyong faucet, gripo? Og muklag up na siya, din na muhatag og tubig. Awa gyud tubig nga isupply diha. Di ba? Pero inig abli nimo muagas, wa ginay hunong, gripo ra man na siya. Kitang tanan pulos ra man ta channels of graces. Pero mahimo na tangdaw ni clog up ng atong garbo sama ng pamulitika, din ata manghatag, magpaburot na tas atong kaugalingon, mamalit na taan ang mga nindot kayong sakyanan, mamalit na tagdaghan kayong sakyanan, mga mansions, gikan sa gagmayng buhis nga gitipon-tipon in town sa mga pobreng Pilipinos, muhubas gyud ang grasya. Mao na siya. Anawang ilang mga naong karon ana mga kawatan kay tanan, nihubas. Daghan sila kwarta pero ilang naong luspad. Nya mura sila ni kuyos, no? Hasta ang ilang kani mga kasing-kasing, dili na sila relax. Sige na lang pangaway, ratol kay sila. Di sila makatugot nga naay musikat nga lain sad nga politisyan. Di sila makatugot nga duna say mga politicians nga posibleng ma-elected against them. Ingon ana sila karatulon. Pangutan ako nako, pader, wa ka maratol ron diri sa imong parokya. Wa jud ko maratol. Og unsa inyong ihatag nako nga ipalit niyong ticket, moro sa nay akong gastuhon na atay daghang projects diri. Una, ang atong bell tower. Diba? Ang sunod, ang ato dihang Adoration Chapel na ongoing na ang pagtrabaho niya. Ikatulo, ang atong bagong CR ubos sa atong bell tower. Mugasto nag mga naanas mga 5 million more or less. Nya unsa ang pagkapalit nato ning 2,000 pa man kabuok ticket. Pero di lang ko maratol ana. Nya ang sunod natong giplanuhan kining mga lingkuranan ato untang ilisan. Kaning ato ring lingkuranan ba? Kana inyong gilingkuran ba? Mamaak man na sa inyong lubot. Na mao na atong initial na design pero i-improve pa na. Nya mugasto sa tingali nig mga more or less 5 million. 10 no. Na ay dila sa tong luyo kay dako kay to gasto 50 million kuno to. Mga matay na lang mo. Pero ato gitong ambisyonan. Yang isunod na nato dihang atubangan kay hazard naman na siya. Ato ginang paningkamutan, approve naman na sa atong kaning mga tao nga involved diha
nga ato gina siyang tangtangon, di ta maghuwat nga matagakan ta nang nagbitay-bitay na diha. Ato na nang tangtangon ang buta pumero, nya ilisa na to aning alley of or way of war or walk of apostles. Mao na iyang naong diha. Okay na ninyo? Okay kayo. Di ba? Mo na atong tumong. Kana diha, dagan sa nating alig mga 5 million more or less. Di 15. Niya, katong ato ditong mortuary kay nanarabay imong tupad, tiwasono na raba na. May na doon na nasa ta dito'y kahayaan. Kana, basig mo gasto na sa naglain na sa na mga 10 million. Arang-arang giduntag mahalinan tabisag mga 200,000 lang ka tickets. Pero di na lang ko ana. Di na lang ta magratol-ratol. Ug naa. Ug wa di ta mamugos. Basta ang nasa tong kasing-kasing, feed the hungry. Ipaambit yun. Ipaambit. Mudaghan ginang imong grasya. Mao na ang kadtong naghatag atong bata man to, no? Bata man to itagiya atong 5 ka pan. Unsa may gibalik ngadto niya, nakaapil siya kaon o paghipo sa sobra nahimong 12 ka bukag nga pan. Hay man to gihatag, for sure gihatag tus tagiya. Tu as bata, ang iyang 5 ka pan nakapakaon pag yung 5,000, apil iyang kaugalingon, naapagi sobra nga 12 ka bukag. Mga igsoon, mao ka na ang gahom sa Ginoo. Pero ato lang yung i-avoid kaning word pamulitika. Kanamang dili ta gustong pulihan. Ang ato anong himuon, mao ang pagpangalagad, Diyos nung pangalagad, kay bendisyonantas Ginoo o kontrahontas atong pagpangalagad ay kabalaka. Parihas mga apostolis, gilatos sila bisag way sa unsa may ilang gihimo, nag-awit sa kalipay nga sila nakaambit sa kasakit o kamatayon sa ilang master nga mao si Jesus. Ilas na lang lingi si imong tupad ing na malipay kag latoson. Ing na ba na malipay ra kag latoson? Maingon ko, "Hoy, di ko, latos ko taon." Sa ato pa, may pagkayawanon ka.